pagsalikway sa seguridad sa kinabuhi. Kay usahay mga igsuon kanang mga tambag murag nakasala ka nya tambagan ka maapil nimong makontrahan tong nitambag nimo. Ayaw ko hilabte. Kit-kito na ko imong dunggan ron. Ngana no? Oh, bantay tana. So ang dili pagtagad sa mga tambag, ang dili pagpaminaw, ang pagsalikway sa tambag, ang dili pagpamati sa tambag, ang dili pag-aplikar sa mga maayong tambag, mao'y pagsalikway sa seguridad. No? So, sabto na to ni pag-ayo ang mga mensahe nga iyang ihatag nato karon. Atong ablihan ang atong mga Biblia sa Proverbs chapter 11 verse 14. Or panultihon 11 versikulo 14. So, ang Proverbs mga igsuon sunod na siya sa Salmo. Panultihon. Chapter 11 verse 14. So ningon diha sa chapter 11 verse 14 sa panultihon, mahugno ang usa ka nasod kung walay mugiya niini. Makaayo sa syudad ang daghag magtatambag. Usbon ako? Mahugno ang usa ka nasod kung walay mugiya niini. Makaayo sa usa ka syudad ang daghag magtatambag. Magampo ta? Ginoong Dios nga labing gamhanan ining taknas kagabion Ginoo, nangandoy kaayo kami kanimo o Dios. Nangandoy kayo mi sa imong mga pagtambag. Nangandoy kayo kami sa imong pagbadlong sa pagsaway o pagtudlo kanamo. Yes, tungod sa among garbo Ginoo. Sakit gayud dunay mga panahon Ginoo nga dili mi mahimong madinawaton sa mga maayong tambag amahan. Gani among mahuna-huna nga ang mga tambag nga among madungog naghatag hinuog dugang kasakit o kabugat kanamo. Imbis nga maghuna-huna kami nga kini mga tambag nga imong gihatag Ginoo, maghatag namog kagaan. Mao nga o Dios tining kagabihon himo ang among kasing-kasing madinawaton sa imong mga pagtambag. Madinawaton sa imuhang mga pagbadlong, madinawaton sa imong mga pagtudlo. And amahan, busga kami spiritually Ginoo. Feed us spiritually, Father God, nga mabusog yun mi karon. Og salamat kay Ginoo nga walay gahom sa kangitngit, nga makaagaw sa mga maayong tambag nga among madawat gikan diha kanimo Ginoo. Og sa pinaagi sa pagdawat og pagkinabuhi gikan sa mga tambag nga among madungog na ay seguridad ang among kinabuhi bisag unsa pay mahitabo. Mao ni ang among giampo og gipangayo gipasalamatan sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Palakpakan sa nato si Lord mga igsoon. Mga anak, kapila batang natambagan sa tong ginikanan pero magpatuyang ta. Kadaghana, amen. Kita pod mga ginikanan, kadaghanang nay mga tao nga muduol, mutambag sa ato, pero ang atong gibuhat nagpatuyang ta, amen. So, kadaghanan gayud nga magapangapukan, magapangahagba, dunay kanang magapos sa mga kasakitan sa kinabuhi. Kini resulta sa pagsalikway o sa kawalay pagtagad sa mga maayong tambag nga gihatag sa Dios. Ang kada usa nato dinhi gagunit og Biblia, kung gusto ka nga ang imong kinabuhi mga igsuon na ay panalangin, kadaugan, siguradong na ay kalipay, grabe nga pag-uswag, grabe nga kalinaw, tanan nga nakasulat diha sa Biblia, mauna ang tambag nga paingon gayud ana nga maong pangandoy nimo. O sa dili pagbuhat sa tanan nga mga nakasulat, tanan nga mga tambag nga nay dinhi sa mga pulong sa Dios, maupod na siya'y wala kanang pagpakita sa dili pagkamatinagdanon o pagsalikway sa seguridad sa kinabuhi. Di ka nagatagad sa seguridad, di ka nagatagad sa kanang naang mga tambag ani nga kinabuhi. So sa laktod nga pagkasulti, kung ikaw ning taong nagsalikway sa mga tambag, kay balo nakag-asa ka padong. Gusto nato na i-prove na Joshua chapter 1 verse 8 and 9. Ingon si Lord kan Joshua, ayaw gayud kalimti ang mga basahon sa balaod. Tunan mo kini adlaw o gabi magkinabuhi ka sa tanan nga mga tambag nga nakasulat dinhi, magmauswagon o magmadaugon ka.
Sa verse 9 ingon siya, wala ba ka nako siingna, wala ba ka nako sugua nga magmaligon ka, magmadasigon ka? Si Lord bitaw naghatag nagtambag. Si Joshua ang iyang nadawat nga tambag sa Ginoo iyang gikinabuhi, that is why champion siya. For 7 years nga gera ni Joshua, why pildi-pildi? Diha lang to sila na mura sila hapit mapildi tong sa ay tungod kay naa siya usa ka sakop nga si Akan nga nagtago sa sala nga gidumtan sa Dios. Pag nagbuhat siya sa mga butang nga dili maoy tambag nga gikan sa Ginoo. Pero si Joshua champion ni siyang kinabuhi. Gani ang pagmatuod nga si Joshua champion siyang kinabuhi, niingon ang Biblia nga si Joshua bisan idara na siya, ang iyang pangdungog batan-on gyapon, ang iyang kusgan, ang iyang lawas kusgan sama sa batan-on gyapon. Walay ingong nagluya siya or nagbalatian siya, lamang nga matapos na ang iyang katuigan aning ibabaw sa yuta. So importante kayo ang kada usa nato nga mohatag yung tagpagtagad aning mga tambag nga nias Biblia. Gani this morning duha ni nga message nga gihatag ni Lord sa ako. But ang usa siguro sa Sunday na niya ipahatag. Karon gusto ni Lord nga magmatinagdanon ta ani nga tambag tungod kay kung maghiskot ka kabahin sa pagpamadlong, pagtudlos pulong sa Dios, pagwalis pulong sa Ginoo, tinaw kaayo nato nga masabdan ang kabubuton sa Ginoo pinaagis iyang pulong. Sa makadaghang mga panahon nga giwali ang mga pulong, langit nun nga mga tambag ng atong mga nadawat. Now, naay problema tungod kay ang atong kasing-kasing siging nagasalikway sa mga maayong tambag. Bisan gani tambag lang kalibutanon, tambag sa to mga ginikanan, ayaw na, wala gani tanang masinugtanon. Labaw pa nga grabe ang atong pagpanginsulto sa langit nun nga amahan tungod kay ang iyang mga pulong puro ni tambag nga naghatag og siguridad kaayuhan nato pero kanunay nato ning masalikway. So muna nga ningon ang chapter 11 verse 14 sa panultihon nga mahugno ang usa ka nasod kung walay maggiya niini. So unsa may maggiya sa nasod mga igsuon kanang counsel, kanang kaalam, kanang mga maayong tambag. Tanawa na sige na tag Facebook karon di apil po tag kaguol. Kay mubasa ka sa mga komentaryo, grabe. Mubasa ka sa mga trending, makita ka sa mga trending karon maapektuhan sad ka. Unya naay mo supak og ayo sa presidente, naapoy mo laban. No? Nya magbasa ka sa mga comment, maapil po kang og di ka makabantay mo, salmot na po ka dito. Mo apil na po ka. No? Di ka kabantay ana. Mga si Lord gusto niya nga masayod ka nga dili lamang kay ang usa ka nasod maoy mahugno kung wala siya magtatambag. Ikaw ug ako mahugno sab ang atong kinabuhi. Kung wala tay gitawag og magtatambag. Kaya ang tao nga dili gustong tambagan, tao na siyang gustong magkinabuhing siya ra usa. Babay, adto na mis langit tanan, ikaw ra dinis kalibutan, tanaw na tog nindot man ang imong happy baka diha. No? Unya, ningon siya makaayo sa usa ka syudad ang daghang magtatambag. Pero garbo ta igsuon wa joy bisag usa nga madawat nimo anak nga tambag. I was very immature sa akong pagkakristohanon sa pagsugod nako og pagpamuhat, pagpangwali. Muna gani naghuna-huna pa kong mas labaw pa man ko ani akong pastor. Mas maayo pa man ko ani niya. No? Murag kanunay ko ingana ba? Murag. And then try na ko nakasinati ko nga nagsalig na lang sa akong kaalam, nagsalig na lang sa ako ang abilidad, nagsalig na lang sa kaugalingon. But Obadiah 1:4 tungod sa imong garbo bisan pag may sama kas agila nga mulupad og mga nawkanaw sa kalangitan og magsalag sa kabituunan, hulugon ko ikaw, nag-ingon ang Ginoo.
kuyaw ang ginuog mo imusulti kayang buhaton. So last na ko nga walay mahinumdum pa ko, He gives grace to the humble. But He opposed the proud. Bunggoon niya kining mga mapahitason. And listen to this. Pag mapahitason ka, di ka kadungog sa mga tambag, kaya ang mga tambag mapaubsanon. Silang mga nagtambag nimo mapaubsanon, kay kung karbon po na sila, wanay paki nimo. So kung nagpaubos sila, unya ikaw mapahitason, di ka kadungog sa ilang tambag. Kinsa man mong salamantaway inyong kuan akong ngano gatabang mo na ko unsay akong kanon. No? Bantay ha, bantay gyud. Ako ga monitor man sad ko sa ako ang mga gingsakopan, and I love you guys kay wala gyud mo ga apil-apil. Bantay lang mo sa inyong comment dito. No? Ilabihan kag moingon kang kini nga pulis nga nakapatay, mas dautan pa ni kaysa ni Satanas. Ngano nakaingon man kana? Tungod kay nakakita ka sa nahitabo. Nga gipusil siya, gipusil ang inahan, gipusil ang anak. Makaingon kang way kaluoy nga naman, idaran na to. Nya giusban pag yun. So, imo mo na unaon, kanang subraan na kayo ta ka maghuhukom, mo natang labaw pa ni kadautan ni Satanas. Hello? Ang imong binuhatan, gamay nga sala or dako nga sala, parihong nga sala. Nasungot kaniya kay nagbuhat siya atong grabe nga sala. Nganong wa man ka nasungot sa imong kaugalingon nga nagpakasala ka? Pareho ra ning salaan eh. Ang imuha lang wala na videohi o wala na upload. Wala na share, wala na komentaryuhi. Pareho ra no. Di gaon sa mga kagahapon, gaon sa mga kaganiha, gaon sa mga atong niaging adlaw. Katong ikaw raw sang gaukay-ukay ka ng imong cellphone, unsa may imong gipangtan-aw diha? Siguro ka sige kag tan-aw atong mga ingon-ana dito. And ka-drawing ang imong una ka-drawing na ang imong na chemical ditong reaction o sa ito na chemistry na hitabo. Si Lord. Si Lord ang nakakita na to, tanan. Munang gusto ni Lord nga ikaw o ako tambagan niya. O familiar kayo na to nga verse, Panultihon 29 verse 1. Unsa man to? Ang tawong gahig ulo, bisan makadaghan mo ng badlunga, magpadayon gyapon, muabot ang panahon nga mapukan siya og di nakabangon. That is why ayaw sayangin ng mga tambag. Ayaw sayangin ng mga pagbadlong. Nganuman mauni ang muhatag nimog siguridad sa imong kinabuhi mga igsoon. Amen ba? So let us pray for the victims. Katong napatay, kanang naang family sa mga nabiyaan. And let us also pray para sa family sa pulis. No? Gabi duha ko to ka pamilya naguba, pamilya sa unya taas na kayo na nga story. Kabahin sa yuta-yuta, kabahin sa right of way, kabahin sa dong pagpabuto o unsa to. Buga. No? Unsa nang improvise nga lata, nga kanyon? Mao na nahitabo ato. Nya tungod sa atong nakita wa na nato gisubay og unsay mga panghitabo. Ditso na rin ingon, grabe mas dautan pag yun siya ni Satanas. Bali-balihon ginigsagpa sa Ginoo. Na? Nga naman ta, ditso man tag panghukom. So mao na nga kinahanglan tang maminaw sab og tambag kay kita usab hulukman po ta. Og di ta magbantay. Amen ba? Napa ba mo diha? So adto ta sa 2 Samuel chapter 17, 1 to 13. 2 Samuel chapter 17 verses 1 to 13. Sa kinabuhi mga igsuon,
Doon na lamay duha ka tambag nga imong madungog. Tambag nga magluwas kanimo o tambag nga makadaot nimo. So pili ra ka na. 2 Samuel chapter 17, 1 to 13. Naba mo diha? Amen? So gusto ni Lord nga makakuha tag pagtulunan mga igsuon sa panahon nga si Absalom anak ni Haring David, misukol kang Haring David. Gusto ni Lord nga makatunan nato ni pag-ayo. Akong basahon na ba mo? 2 Samuel chapter 17 verses 1 to 13. Unya miingon si Ahitophel kang Absalom, papilia ako 12,000 ka tawo ug mulakaw ako karong gabi aron paggukod kang David. Atakihon ko siya samtang gikapuyan og nawad-an sa kaisog. Lisangon ko siya og mangagyaw gayud ang tanan niyang kauban. Ang hari ray akong patyon. Apan dadon nganhi kanimo ang tanang mga tawo sama sa babayeng kaslunon nga nagpaingon sa balay sa iyang pamanhunon. Gusto ka nga mupatay og usa lamang katawo apan ayaw pasipad ang ubang mga tawo. Ug ang tambag ni Ahitophel nakalipay kang Absalom ug sa tanang kadagkuan sa Israel. Wala say magbasa, tan-aw na nako dire. Kay magpadayon man tagbasa di aron. Atras ta gamay sa background ani unsa ni siya. Kaning nga time si David mauna ang hari. Pero kay kini si David nakasala man ni sa Ginoo. Pinaagi sa pagpanapaw dito ni Bathsheba o sa pagpapatay ni Uriah, labot pa ang mga kakauban ng mga kasundaluan. So, gipronounce na daan ni Prophet Nathan nga David, kining imong gibuhat sa tago, buhaton ni Lord, nga makita dayag kaayo sa tanang mata sa tawo. So, si David, nakadawat siya dayon og consequence sa iyahang multiple murder o sa iyahang adultery nga sala. Una, namatay ang iyang anak ngadto kang Bathsheba tong kamagwangan. Ikaduha, si Tamar nga iyang anak sa hari, girape ni Amnon nga anak gyapon sa hari. Agi, silbi, magsuon sila, lain-lain lang og inahan. Ikatulo, nga consequence sa sala nga gibuhat ni David is, si Amnon gipatay ni Absalom. Ikaupat, si Absalom karon, iyang giilog ang mga kasing-kasing sa mga tawo, og siya na karon ang gustong mahimong maghari, og ilugon niya ang gingharian ni David. Ani nga time, si David, miikyas siya gikan sa iyang trono, minaog sa iyang trono, mitakas siya, naglakaw, nag-ikyas-ikyas siya, nagpalayo, nagtakas-takas siya, gikan sa kamot sa iyang anak, nga mao si Absalom. Si Absalom, ani nga time, daghan na kayong mga sundalo, nga mga Israelita, nga nidapig kang Absalom. Si David, ang mga valiant nga army, ang mga men of valor, mga banggiitang manggugubat, maulamay ni kuyog ni David. So ani nga time si David nag-ikyas-ikyas, walay pagkaon, gigutom, giuhaw, kauban ang iyang katawhan. Samtang si Absalom, niilog sa iyang trono o kini ang ikalima nga gibuhat ni Absalom, ang mga asawa ang kaning ang puyo-puyo ni David, iya pong gihimong puyo-puyo. Si David nakigilawas kang Bathsheba sa tago, karon si Absalom nga anak ni Haring David nakighilawas sa mga babae ni David sa dayag kaayo. Grabe na no.
Gi-expose mo ni Lord tanan. Now listen to this. Tungod kay si David, nagapalayo, nagabaktas, nagapanaw sila, naglakaw sila, wala sila'y pagkaon, wala sila'y tubig. Si Absalom nagkakusgan. O doon na siya'y legal advisor or kining gitawag na tog counselor nga ang pangalan niya si Ahithophel. Nakuha na to? Niingon si Ahithophel ngadto kang Absalom, ano atong gibasa ha? Papili ako 12,000 ka mga banggiitang manggugubat. Samtang si David gigutom og ang iyang katawhan, gikapoy sila, naa sila sa kaguol, nangaluya sila, na-depress sila, na-stress sila. Tuguti ko nga kauban ang 12,000 nga mga sundalo nga akong mapilian sa paggukod kanila. Hadlukon na mo og taman ni sila. Patyo na mo si David lamang apan ang mga kauban ni David nga mga sundalo, amo silang dadon pagbalik nimo ug magpailalom na sila sa imong pagkahari, daw sama sila sa babae nga kaslunon nga muadto na dito sa iyahang pamanhunon. Muni tambag ni Ahithophel. And si Absalom, anak ni David, pagkadungog niyang patyon ang hari nga iyang amahan, nalipay pag-ayos siya. Grabing anakan nino. Nalipay pag-ayos siya tungod kay wow, sa wakas, mapapasa akin na rin ang kapangyarihan. Ang kingdom, ako ano ni. So nalipay siya ani nga tambag. Murag, kung imong tan-awon ni nga tambag, wise kayo ni Ahithophel. Pero sa pagkatinuod lang, ang tambag ni Ahithophel, nagagikan sa kasing-kasing nga maot ang tinguha. Unsa may tinguha ni Ahithophel? Gusto niya nga mahimong second to the king kung si Absalom na unya mao'y hari, siya mao'y pangalawa. So, dinha na nato natawo ang pinulungan nga sip-sip. Sip-sip ni. Munang magbantay sabta, listen to this. Magbantay sabta tungod kay dunay tambag nga maayo, makapaligon, makapanindot, makapauswag, makapahatag og kaayuhan. Pero naapoy tambag nga murag maayo nimong paminawon, ang resulta ay grabing kadaot. Naapa ba mo diha? Gahagok na? Ito ibanig atong likod. No, paminaw pag-ayo. Nalipay si Absalom sa maong tambag. But in verse 5, listen. In verse 5, unya miingon si Absalom, paanhia si Husay, ang Arkihanon, og pamation ta kung unsay iyang ikasulti. So, kini si Husay mga igsuon, usasab ni siya sa mga maayong magtatambag ni Absalom. Kini si Husay mas Bisaya. Ano sa man dihas English? Ha? Husay o Husay? Husay ra dire. So, ningon siya, good idea Ahithophel. But wait sa ha? Murag naapo to'y brilliant pod nga counselor din, ba? Si Husay. Tawag ka si Husay palihog. Kay basin pog naa siya ikatambag, unsa man po iyang ikatambag. Kining tambag ni Husay, kung maminaw ka, makaingon yung kang luoy di Ines Ahithophel. Tanawa ha? Ingon ang verse 5, verse 6. Sa pag-abot ni Husay, giingnan siya ni Absalom, mao kini ang tambag ni Ahithophel. Tumanon ba namo ang iyang tambag? Kundili, unsa man po'y imong ikasulti. In verse 7, giingnan ni Husay si Absalom, dili maayo ang tambag ni Ahithophel. Wow! So murag nindot tong ka Ahithophel, lalipay gud gani ang hari ato, pero giingnan siyang dili ito maayo. In verse 8, nga naman, ingon ang verse 8, nasayod ka nga ang imong amahan ug ang iyang mga tawo ligon kaayo ug naglagot sila
kung maglagot na sila, sama sila sa uso, nga gikuhaan sa iyang mga itoy. Kita mo, iro, kuhaag tukoy? Or ang banakon, kuhaan na yung itlog diya sa iyang pugaran, na iyang gitlogan? Sigurado yung ka ng ang king cobra, bitang hapit, nakapaak sa ako, akin ng itlog na dito sa hapit, itong na yung mga diapiran. Kinisad. Muna tambag ni Husay, nga to kang Absalom, ayaw kag pasagad, nakailakas imong amahan, di ba, paminaw Absalom, di ba? Ang imong amahan si David, gikantahan sa panahon pa ni Saul, nga makapatay og napulo kalibo nga naglibot kaniya, ayaw kumpiyansa. 2,000 ra, 10,000 patay na daan ni David, 2,000 na lang. Tuwa pa si Abisai, tuwa pa si Joab, mga valiant nga army ni David, sila si Eliasar, sila ni Shama, kuyaw ni Tapas Banaya, kinagrabihan nga mga army. Now listen, ningon diha, gawas pa ni Ana ang imong amahan, batid kayo sa gubat, ug dili gayud siya, magpakagabi tipon sa mga tao. Wise. Dili siya halubilo sa daghang mga tao. Wise kayo siya. Dili siya gustong alanganin ang iyahang kinabuhi. Muna imong amahan. Bantay jud ka ni. In verse 8, tingali bisan karon, nagtago siya sa usang kalangob o sa lain bang dapit. O kung ang unang pag-atake, may pipila nga mga mamatay sa katawhan, ang makadungog ni ini muingon, daghan ang mga matay or nangamatay sa mga tao ni Absalom. Wa ka kabalo, kinagrabihan. Scout, Ranger, Marine, Air Force, sundalo ning imong tatay. Napatay ani si Gulayat, napatay ani ang mga Amerikano, napatay ni ang mga Palestiniano, nakapatay ni siya og mga oso, nakapatay ni mga leon. Dili ayo kumpiyansa. Muna yung tambag. Kay wa ganita kabalo og nakatago na ni sila karon og nag-abang na lang nga nay mga atake nila kailang ambusan. Ayaw kumpiyansa. Muna tambag ni Husay. Ingon ang verse 10, unya bisan pagani ang tawong isog nga sama sa leon abuton og dakong kahadlok kay nasayod ang tibuok Israel nga ang imong amahan tawong gamhanan og hanas sa gubat og isog usab ang iyang mga tabo. Tilaw jud ka ani imo ning. Kini si Ahitofel nagtan-aw siya sa kakulangan ni David. Si David depressed kaayo, na-stress og taman. Down kaayo, weak kay siya ani nga taman. Nalimot siya nga kini nga David nga way kaon, way tubig nga giinom, naluya pag-ayo, gapanaw nga gikapoy, discouraged nga na down na bugatan. Nalimot siya nga ang kauban aning si David is nagbuhat sa langit o sa yuta. Nga mao ang Diyos. Nga magdaganay itong magatbang-atbang ang mga leon, kay nga naman ang mga leon manakop og kanunon. Magatbang-atbang ang mga leon, gukdo na dito atangan. Si David raw sa mo gadala og bunal. Unya panggukdo na niya, pambunala na niya, luwason niya ang karnero. Grabing training ni sa kabataan niya. Di pareha nga ito mga bata karon sige na nagpakigera sa Mobile Legend. Pero di ka maong manghugas. Di ka maong manglaba. Sultian mo na ako na hinumdum kung nagkat-on kog lungag sa akong edad. Sultian mo na ako nga giingnan ko sa akong maestra doy. Usa man na imong polo nalaban na wa akong ginan ma'am nalabahan siya buling man lagi kayo. Akong giingnan ma'am ako ra may galaba kadi man laban ni mama kay gitudluan ko niya. Ngay nga naon paglaba. Sakto pod. At least nakat-on ko. At tanawan na inyong mga anak. Inyong gihimong prinsesa. Prinsipe. Nya pag-abot anas panahon, wa na tang mga ginikanan, kay wa man na sila gingharian. Luoy kay na nga tong mga anak.
Luoy kay na imong anak og dili nimo siya i-train. Nakasinabot ani? So, ang maong tambag ni ni Husay nakahatag og kahayag ni Absalom nga di siya magbasta-basta og sulong. So ngayang gihimo, ningon siyang tiguma hinuon ang imong katawhan. Tiguma ang tanan nimong sundalo. So salaktod nga pagkasulti for the sake sa ato nga time, gisunod karon ni Absalom ang tambag ni Ahitofel. I mean ni Husay. Ug ang tambag ni Ahitofel, iyang gisalikway. Listen to this. Dunay duha ka mensahe nga mag-abot sa imo, good news o bad news. Asa may imong gitagad. Nay duha ka tambag nga moabot sa imo, asa may imong gitagad. Ang maayong tambag or ang tambag nga motuok nimo. It seems good. Sa pagpaminaw niya, murag nindutan ng tambag ni Ahitofel. Pero sa nakadungog na po siya, laing ni tambag niya, nakaingon siyang, wow, mas nindot, yun ni imo. Kanabang mo ingon tang nindutag, yun kayo. Pero naapad ay mas labaw pa, ana. And that is why si Lord, nag-warning sa kada usa nato. Number 1, kinahanglang maminaw ta sa tambag. Number 2, pilia ang imong paminawon. No? Naay ka nang sa programa sa FM radio, mga igsoon na si Papa Joe. Naay daghang magpatambag diha. Papa Joe, unsa may akong buhaton, Papa Joe, nga gibuhat na nako ang tanan, Papa Joe. Sige pa ko kagpangutaan ako, say akong buhaton, say akong buhaton. Naa na ang Biblia puno sa tanang tambag. Ayo! Nakadi man ka mo basa sa Biblia na ipadala si Lord nga magtambag, masuko man po ka, manong hilabtan ko. Nga na, no? Grabe na kayo na. So wala niya sunda ang tambag ni Ahitofel, gisunod niya ang tambag ni Husay. Ikaw ug ako ayaw jog paminaw sa kaaway. Ayaw jog paminaw sa tambag nga murag lami kayong paminawon pero muguba di ay nimo. Paminawag gyud ang mga tambag nga nagagikan sa Ginoo. Although kini nga tambag nga gihimo ni Husay pamaagi ni sa Ginoo aron nga kini si Absalom mapildi. Pero ang message nato karon di ata dire sa paghatag og pagtagad sa mga tambag aron do na kay seguridad sa umaabot. Muna diha ta nag-agi nga message. Kining tambag mga igsoon, maora bagyod de apelyido ani pagmahay. Kay ngalan ra man ang tambag, nya ang apelyido ana dugay pa man. Pagmahay ng apelyido. No? Lord, maminyo ko Lord ang akong anak, ako gyuning panganlan og tambag. Ang sunod pagmahay. Mga on na ta, oy tambag dali, mga on na ta. Taugas pagmahay. Hello? Nga kung dili ka maghatag og pagtagad sa mga maayong tambag, sigurado na yun ang sa unahan, mapuno na lang kas pagmahay. Sige ratang katilaw-tilaw og kalipay, gusto ni Lord nga maglangoy unta tas kalipay, kinutsara ang kalipay na atong matilawan. Sige tang galangoy sa problema, kay gusto unta ni Lord nga mulangoy ta sa iyang mga saad, sa iyang kanindots kinabuhi. Pero di man ta maminaw sa iyang mga tambag. Napay tawo nga mutambag nimo. Gahuna-una na kang masagpaan, ginako ni hiwi, gini ba? Naidula sa Russia, mga igsuon nga sagpaan ay, tagtulo ba? Mga na pagdaatong kanang harina, dayong usa, musagpa, manggunis, lamisa, dayong boom! Wa man na kuyapi, balos na po siya, tagtulo kasagpa. Gusto mo magduwa ta na aron ang awarding sa Thanksgiving sa sunod? Naapa ba mo? Now listen. Gisunod ni Absalom ang tambag ni Husay og sa dihang nakita ni Ahitofel nga ang iyang tambag wala paminawa. Tanawa. Chapter 17, 2 Samuel
chapter 17, verse 23. Maura gyapon nga chapter. Naana mo? Itong basahon. Sa pagkakita ni Ahithophel, nga wala tumana ang iyang tambag, gimunturahan niya ang iyang asno, o mipauli siya sa iyang syudad, o nya, gihusay niya ang gihusay niya ang pagdagan or padagan sa iyang panimalay, o naghikog siya. Gilubong siya sa lubnganan sa iyang amahan. Sa King James, tingnan dito, he put his house into order niya. After that, he hung himself. Naghukot sa siyang kaugalingon, nagbitay. Now listen to this. Doon ay mga tao nga kung ang ilang opinion, unsa ilang gusto may masunod, o di na masunod, mangluod, maghikog. Mamnis Ahithophel. Ang iyang gustong mahima unya kung second to the king, kung si Absalom na mahimong king. That is why naghimo siya tambag nga murag maalam kunuhay. Pero ang tambag di ay makadaot. Nya kay doon na pa may mas labaw niyang kamaayong magtatambag. Munang ayaw ka, sige, hunang ikaw na insakto. Kaysa panahong makadungog ka sa uban, makaingon kang, sakto ba ito siya? Or di ba ka makadungog sa opinion sa uban, pero paglabay sa mga panahon, negro ka, mas nitaas ang imong kasinatian o kaalam, makaingon kang, uy, unsa man itong akong desisyon sa una, binata ram da ito kayo, uy, uwawa man da ito kayo to. Kaysa diyang mo matured ang tao, siya na mubadlong siyang kaugalingon, kung walay mubadlong niya. Sa diyang mo matured na ang tao, kung walay mudasig niya, siya na mudasig siyang kaugalingon. That is why the Bible says, and David encouraged himself in the Lord. Gidasig ni David ang iyang kaugalingon diha sa Ginoo. Asa man nato gidasig ang atong kaugalingon sa pagbuhat pag-og sala? Asa man nato gidasig atong kaugalingon sa paghimog mga desisyon nga supak sa kabubuton sa Dios? Kanunay gyud ta ning magka-problema. So kay wala man nadungog ang iya, wala nakita man niya nga ang iyahang gustong mahitabo, wala nahitabo, naghikog. The Bible says, he hung himself. Kay wala nasunod tong iyang opinion. Hello? Kanya-kanya tayong may mga opinion, may mga prinsipyo. Pero kung sa ngayon, hindi mo na accepted yung sayo, then huwag kang magalit. Antay ka muna, kay pagdating ng panahon, ikaw na. Ayo. Pag-abot sa panahon, kung ang ako nga opinion, mura ato niya nadunggan ang akong opinion, sige lang, basin sa sunod. O sa umaabot pang mga adlaw. Di kay maghukot sa liog. Si Ahithophel doon na siya gusto niya, wala na tuman ang iyang gusto, naghikog. Bernard, dili gyud siya ayaw paghukot dong. Ha? Perting katawang Janice. Bahala silang maghukot sila, Janice. Isa pa man. Lay! Ayaw hukot lay. Rere! Kay wala man nahitabo ang iyahang tambag. Una nalipay gito siya og ayo. Yes, finally. Nga nalipay kay siya. Kay nakita niya nga ang hari bito ning duta ng idea ni mo Ahithophel. Ako na yung mahimong hari. Si David no tuod no mapatay na ang akong papa nga hari. Ako na yung hari. Nya ang iyahang mga banggiitang maggugubat mahimo na nakong presidential security. Aper Ahithophel. Niabot mas husay. Niya mas husay aya jud kag pataka-taka Absalom. Hurot gyud mo.
Mga ranger to, mga marine. Ayaw, dito basta-basta to sila training. No, mga black, unsa to? Saan ang ranger nga ito, mga pusa, unsa na siya? Black. Ha? Mga Black Panther to. Hello? Ayaw ka gara-gara, Absalom. Naminaw ka sa tambag ni Ahithophel nga ang kuyog sa imong amahan, Avengers, Marvel, mga X-Men to sila. Anong na-appeal man na diri, oy? And listen to this. Kining tambag ni Husay, nindot kayo. Pero naa siya, wala na mention. Di ba ningon sa Husay, Absalom ayaw yung kag paminaw-paminaw ang tambag ni Ahithophel kay na. Prituhon yun, masanglag yun mo nila. Masangag rin mo. Siguro mabinignit ra mo or itsampurado mo murag ma-snacks yun mo nila. Kay mga valiant armies to. Ingon siya, isog to, kaila kasi mong papa. Di ito basta-basta nga warrior. Ang giants nga gikadlukan sa Israel nga si Goliath mo'y napatay sa imong papa. Ang leon nga dool 450 ka kilos, napatay sa imong papa. Ayaw, sagad ha. Grabe po kang muhatag og estimate, pastor. Ayaw, pataka. Kabalo mo kung sa'yo na-mention, wala na-mention ni Ahusay, ni kinisi Husay. Ang wala ra niya na-mention ka nang mayon siyang Absalom, ayaw, taka-taka. Kay ikaw ra ba, ang demonyo o ang garbo mo, igauban ni mo. Ang imong papa, King of Kings and Lord of Lords, ang gakuyog ato. Ang imong papa mo ay nagbuhat sa langit o yuta because your father is the man after God's own heart. Ayaw, yung kagara-gara ato. And listen, kay wa man nadungog si Ahithophel, naghikog siya. Sometimes ang imong tambag makaayo. Pero naapay mas labang makaayo. Or tingali makaayo ang imuha pero wa na gitagad sagdi lang kaysa sunod tagdo na. Ayaw paghukot liog. Naghikog, kiniray ako nakita as Biblia nga naghikog kay ang iyang gitambagan, wala gibuhat ang iyang gitambag. What if tambagan ka na ako karon? Ayaw, nagpakasalare. Nagpakasalare kapon, maghikog ko? Wala gibuhat ni Ahithophel. So, gusto ni Lord nga masabtan nato ning Pasko. May matag unsa may naa sa Pasko. Wala man may bonus. Unsa ka basig manghatag ni Ros Pastor ha? Wala man may bonus, wala may 13 month, wa pag yun may allowance. Asa na magatong allowance na nakatuugma? Kaya makapalit atog mo adto ta sa mo adto restaurant unya magpa picture ta dito ding uli kay wa tay isulod ng restaurant. Now listen to this. Ay mo kagool na 70% less off. Sagdi na sila diha. Maghuot na sila diha sa mall kay 70% less off. Ikaw ayaw kagool nga mo yung kang magsalpiti na nga, Lord, anak, mata ko di mo dato, maka nganong silang wa nangalagad nimo tuwa dito wa nanimba kay 70% less off. Akong nagsimba wa manoon ko ikapalit. Ang RRJ nga tag 1,000 Lord tag 300 na lang. Bisag 300 na lang wa jud ko. Ngano Lord. Ang mga taong wala na kailas Ginoo malipay kung naay bag-ong butang nga madawat. Malipay og naay kwarta. Pero ikaw ako gusto ni Lord nga masayon ka nga kanang butang nga bago karon next year daan na. Ang ayan natong ikalipay nga kita mismo gibag-o sa Ginoo. Sige. Agi ka diha sa mangga mga igsoon, anang pagtabok ni mong bridge, pero tindaghanang pabuto. O siya, para asa mo na? Para babibo? Para manglayas ng demonyo?
Kung wa ka na bagos kinabuhi, bisa paghuto ni mo nagpabuto, mo gawas na gyapon ng demonyo si mong baba. Yung pabuto ko no, kaya mga layas ng mga maot, mga tunglo, mga demonyo, mga mulayas, may pa ikaw mulayas. Di na siya mulayas o di ka magbago. Munang dili na ta mag-uulog, bahalag watay, kapalit og bago, watay, ma-espagiti rong pizza, 25. Sila rin may gaingong si Jesus na tao, 25, wa may pizza din his Bible. Naingon rin itong tagtugnaw, what if ang tagtugnaw sa unang panahon kay Abrel? Mukti, naimo-imo din tag mga Christmas lantern, mga pinasiga-siga, sidlak-sidlak. Madisimber po gamiton. Kanindo tanawon, twinkle, twinkle, little star. Di po gamiton, kay Disimbre ra. Ngano ka nang pagabot ng Enero, Febrero, og napa kay mga kanang naa, mga suga nga gagmay, kay nga blink-blink. Sama na siya, oy, nga, di naman Pasko ron. Mano, kamay kapalit! Buot mo, ganahan pa kung mo, nay maghayag-hayag nga magsiga-siga na akong balay. Ano di ay June na ta o July. Ako may kapalit ane, musiga pa bitaw. Ako man po yung bayad sa kurente. Ano? So, karon kay Pasko, malipay ta. Yung Pasko kay malipay ta kay nay mga pinaskuhan na mga pinutos na mga unya what if wala. Kay bisan ako gusto kay kumuhatag unya Acts chapter 3. Sa lapi bulawan wala may usay na mo may hatag. Ingon man si John o si Peter. Ha? Minaw mo daron. So ingon ang John 3:16, for God so loved the world. Nahigugma siya nato. Unya iyang ipakita sa buhat and He gave His only bigatin son. Kanang imong uskalungag na lang imong ihatag. Only. Para na lang nina ko. Imong ihatag. Or kanang imo para raon ta na imong ihatag. Inga naman gibuhat sa Ginoo. You cannot say, dili ka makaingon nga love ni kung wala kay action. And ingon dia, and who believes, and those who believe in Him and receive Him. Katong nituog mo dawat. Na ay gasas langit nga gihatag. Wa ka nalipay samtang nagdawat ka. Pero nakadawat ka gasa dito kay bonus 13 month, perting lipayan nimo. Unya ga-expect ka nga ang imong 13 month 20 mil ang niabot kay 1.5 ra. 1,500 gayaw-yaw na ka. No? Salamat kay na ay naabot. Dili kay Acts chapter 3 ta. No, Acts chapter 3. Plata, bulawan, wala ko. Pero sa ngalan ni Jesus. Nga na ha? Importante kay ning tambag mga igsuon. That is why walay pinakabanggiitang magtatambag. Kanang ilang gihisgutan og Pasko-Pasko. Gihisgutan nila og Christmas. Walay lain nga gihatag. Atong basahon Isaiah 9:6. Ingon ang Isaiah 9:6. 9 verse 6 and verse 7. Ingon ang Isaiah 9:6, chapter 9 verse 6 to 7 nga si Jesus mao ang maayong magtatambag. Naana ba mo? Ingon ang verse 6, Isaiah 9:6, natawo alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak nga lalaki, ug siya ang magmando sa tanan, nganlan siyag maalamong magtatambag. Dios nga gamhanan, karon. Kana bang mga taong moingong dili kuno Dios si Jesus Christ? Basa sa inyong Bible. Isaiah 9:6. Hinganlan si Jesus og unsa? Maalamong magtatambag, Dios nga gamhanan. Dili ra ba mutuog Dios si Jesus? Kay si anghel ra kuno si Jesus.
or si tower ako no. Amahan hangtod sa kahangturan. Prinsipe sa pakigdait, walay katapusan ang pag-uswag sa iyang pagmando, mulungtad ang kalinaw diha sa trono ni David og sa gingharian niini. Lig-uno niya kini og palungtaron, subay sa hustisya og sa katarong. Sukad karon hangtod sa kahangturan, himuon kayod kini sa Ginoo nga labing gamhanan. Kining pinakanindot nga nahitabo sa tong kinabuhi mga igsoon, dili ning nakahimo kag Christmas tree nga lapaw sa lubi. Or dili ning ikaw nakadaog sa bilin mga bilin nga mga pukot. Dili kanang si Sister Bilin na to. Unsay tawag kana bang butang-butangan lang minger. Imuon lang minger ba? Nga na dito si Mary, si Joseph, si Jesus, mga itoy, mga karnero, mga hayop. Dili si Bilin nga pukot nga, John, okay ra ba mo diha? No? Di ka malipay nga ikaw mo'y nakadaog o ingana. Yan na yung mga Christmas promo. Bisan pag mag 90% less off na sila diha, watay kwarta. Papahulays ba nga? Dili, ang ngayon natong ikalipay nga gihatag ang bugtong anak nga lalaki. Siya ang tawgon nga maalamong magtatambag. Kung ang Ginoo na maoy magtamtambag nato, unsay mahitabo sa atong kinabuhi, ingon diha nga Dios nga gamhanan, amahan hangtod sa katapusan. Hangtod sa kangturan, prinsipe sa pakigdait. Sa batanan pakigdait. Usa man ni pakigdait kalinaw. Nan kung ang Ginoo ang atong matatambag natay kalinaw. Na ay kalipay sa usag-usa. Sunod. Walay katapusan ang pag-uswag ug ang iyang pagmando. Wow! Gusto kang magmauswagon? Himo ang magtatambag ang Ginoo. Di kay inigmata nimo tapulan po ka mo basa sa Bible, Lord, sige na sulti. Pagdali kay mula ka pa kuron. Maglungag para ko, Lord. Basa ang pulong sa Ginoo. Kay ang Diyos manambag, pinaagi siyang pulong. Naapa ba mo? O niya, mulungtad ang kalinaw diha sa trono ni David. Gusto batang naay kalinaw mga igsuon? Himo ang magtatambag ang Ginoo. Ligunon niya og palungtaron, subay sa hustisya og katarong. Isa may maluyahon diha gusto kalig-on sa Ginoo ingong amen ligunon ta niya. So karon hangtod sa kanturan himuon gayud kini sa Ginoo nga labing gamhanan. Na pag word nga gayod, kanang word nga gayod it means ingon nga siya buhi iyang buhaton, siguro ba? So niya ang Ginoo. Siya ang atong maayong magtatambag. Munang ayaw nakag-ibutang ang imong hunahuna sa mga butang aning kalibutan na og na ay bag-ong maabot, thank you Lord, og wala, thank you Lord. Oh Lord, na sila'y kwarta ako, wala. Lord, na sila'y 13 month ako, bisag 1 month, wag yun. 13 month, 13 ka. No, sige na lang kay di ko ka. Lord, na sila'y bonus ako, Lord. Ayaw. Ang atong kalipay nga nadawat nato ang Ginoo. Kinsa mao ang maalamong magtatambag nga sa imong pagkinabuhi wa kay problemahon kay magka-problema ka naa siyang imong magtatambag. Pero ang problema nato kay panahon natay problema na ang Ginoo nga atong magtatambag, di man pud ta mo basa maminaw sa iyang tambag. Moadto sa silingan niya kay ang tambag sa silingan makapasungot man pud imong samot. Wa na problema karon nya imong silingan mo ingon man pud kamo ba pag naatay problema dangop mo kanang muduol mo sa tawo nga mohatag og matarong nga mga tambag di kay mo ingon dayon kang ipatulpo na to ni duol sa Ginoo. Amen.
No, kay nganuman kana sila mga tao, ang mga tao makasala gyapon ta tanan. Gani bisan gani mga kailan as Ginoo, mga sumusunod Ginoo, mga alagad Ginoo, di gani kamaong mo timbang-timbang. Takarag panghukom. Nga sa akong kaugalingon na ana na lang ko nga may ngana di na mga ingana na di ay wala pa man ko'y nasulti. Apagani napaminaw ng imuhang asay dautan na kakaayo. Mao ba? Sige. Okay ra. Ana na. Kasuway ka na. Kisa nakasuway ana nga kung ikaw Bernard lagot kay ka ng bata ana. Ikana imong kalagot imong isulti ni Jondel. Si Jondel galagot na po na ng bata. Wa ba ka sa kabalo ko sa problema ato. Nganong iya tong nahimo? Wala pa ka siya kapaminaw ato. So, kita usab, sa panahong maminaw ta, dapat kamautang mo balanse. Dapat kamautang mo timbang-timbang. Pareha karon sa pangitabo. Grabe, mas dautan pag yun siya ni Satanas. Nga na dayo no? Nya ikaw? Grabe pa dyan nga ampo ni mo, Lord. Papahawaan ni si Satanas. Nakadungog man ang yawa while nag-ampo ka. Yung nang yawa. Lord, siya usay papahawaa. Kay pareho day magbinuhatan. Hello? Si Jesus ang atong maayong magtatambag mga igsoon. And agi og pagpaligon sa atong mga natun-an. Kining mga langit nun nga tambag, dili lamang ni nagagikan sa mga tawong ilado, mga tawong naghumag eskwela, mga tawong banggiitang manulti, mga tawo nga dungganon og pangalan, mga tawong gitawag og expert, mga specialist, ana nga mga problemaha, dili. Dunay mga magtatambag sa Bibliyang daw walay nahot o walay hinungdan. Ipang ulipon lamang sila. Apan ang ilang mga tambag naghatag og dako kaayong kaayuhan. Amen. For the sake sa ato nga time, sa 2 Kings chapter 5, 1 to 14, dunay masakiton nga sundalo nga nginganlan og sinaaman ang iyang sakit leprosy. Grabe na lata ang iyang panit o ang iyang unod. 2 Kings chapter 5, 1 to 14. Unya, ningon diha, bantugan siya, general siya, isog nga sundalo, pangulo siya, dato siya. Apan doon na siya leprosy. Tanan iyan ang gisuwayan, mga tambal, tanang mga tambalan siguro iyan ang gisuwayan, pero wala gyud. But dunay dinakpan nga sulugoong babayeng Israelite nga niingon. Maayo unta nga ngakong agalon nga sinaaman, makaadto sa Israel, kay naay propeta dito, sulugoon sa among buhing Diyos. And so sinaaman na minaw sa tambag sa babae nga sulugoon. Sa babae nga dinakpan bihagra, na minaw siya sa tambag og niadto siya. And pag-abot siya dito, ayo, ningon si Samuel, ay si Elijah, si Eliseo, yes. Naman, busy man ko dere kay ga pray, ga Bible study, ga Bible reading, ba't tingali sila? Wa pa'y Bible sa una. Nag-ampo ba tingali siya? O doon na kalingawan. Wa, gali siya ng abris portahan. Ingon siya. Naaman, lakaw sa suba sa Jordan. Tunlod dito. Itunlod ang tibuok ni mong lawas, kapito. Dritsog, bagutbot, sinaaman og niingon siyang abi pa nako, mugawas siyang mga tubang nako, iwara-wara ang iyang kamot nako og mamaayo ko. Igor akong giingnan niyang pagtuon ko dito sa tubig sa Jordan itunlob. Kang Jordan nga tubig, lubog man na kayo. Na may mga tinaw og masinlo nga tubig dito sa Assyria. Uli ta, wa hinungdan ka kapoy-kapoy ratag ari dire. And niingon na pod ang iyang sulugoon. Sulugoon ra. Master, naabot na manggulaman ta din he. So waya, bagbuhat tong gitambag. Oh, sige. Bantay lang, magdi ko maayo, maapil yung ka na ko ron. 1. Mawa pa. 2, 3, 4, 5, 6.
Tanawa, gingnan bitaw tikaw nga di effective. Oh, Master, di ba? 7 man tong giingon. Oh, sige. 7. Paggawas niya, bisan uwat, hurot kawala. Si Lord, pag muhinlo siya nimo, pag mupasaylo siya nimo, wa na siya hinumduman, bisag unsang mga sayop. Diha nimo. Sama kang naaman nga bisan og uwat, wa na gyud nahabilin siyang panit. Ing anak ka powerful nga maminaw ta og tambag mga igsuon. That is why nining kagabion si Lord nag-encourage sa imuha. Siguro makabasa ka sa messenger o sa group chat, mo-chat dito si pastor, palihog, basa sa Bible, ang imong nabasahan pamalandungi. For example, nakabasa ka din hiyon sa mandiri, malamo ng tao nga daghag malig-on ang usa ka syudad nga daghag magtatambag. Bitaw Lord no, kay lain og idea. Abing kani mas lig-on na pero napa jay mas lig-on na ani bitaw no. Imong pamalandungan ng imong nabasa. Muna mingon si pastor nga pagbasa in tawon unya pamalandungi ang nabasa. Unsa may gisigihan niyo pamalandungan karon nga katumang gipusil. Unsa may gisigihan pamalandungan nato ron. So Ahithophel hung himself for his counsel was not heard. Si Ahithophel naghikog tungod kay ang iyang tambag wala madungog. Usahay ang atong mga tambag makadaot o nang wala gitugot nga ang atong tambag maoy masunod. And so Lord, gusto niya nga imo sab nga matun-an sa kinabuhi. Daghan na kaayo ang mutungha nga daw mga maalamong magtatambag. False teachers, prophets, and daghan na kaayong nagapanungha karon. But kung gusto kang secure ka, himo ang magtatambag nimo ang Biblia. Himo ang magtatambag nimo ang Isaiah 9 verse 6 and 7 si Jesus Christ. For unto us a child is born, a son is given. And he will be called a wonderful counselor, almighty Father, everlasting God. And the peace. Natanan gipang sulti. Karon, mag-abot-abot ang daghang pagsulay, daghang problema, daghang kaguliyang, mga kasakit, mga kabugat, paminaw pa kayo. Makita nimo sa radyo, maot ang imong makita sa TV, tanan-tanan. Karong panahon ra gyud ni nga ang tambag nga imo ra gyung paminawon, ang tambag nga gikan sa Dios. Nga mao ang iyang pulong. Ang dili pagtagad sa mga tambag nga langit nun, maoy pagsalikway sa seguridad sa kinabuhi. Gusto tag secure ta? Bahala pag ang atong balay tulo-tulo mag-ulan, mga tulog ta, sibog doy. Buhapira ng habol doy, lukutan ang banig doy, kay butang ang planggana, ang pisik, butang panapton. Kisay nakarelate, ngong amen. Bahala pag ingan ana. Orang atong balay, itukmod lang ang pultahan, natumba na dito, kay giabong-abunga rin mo kabilya. Orang atong balay, wala manggaling na ipader dia, or natulog lang tas balong-balong. Naa kay seguridad kung ang gitudlo sa Ginoo mao ang imong pagkinabuhi. Pakpakan nato si Lord. Manindog ta mga igsuon. Atong dadon ang mga mensahe nga gihatag sa Dios dinhi sa atong kinabuhi og sa kanunay ato ning pamalandungan. Tungod kay sa makadaghang mga panahon wala ta naminaw sa mga tambag, kita usab na nga hagsa aning kinabuhi. Let's close our eyes. Let's bow our head. Father, in the name of Jesus, thank you, Lord, sa imong mga pulong. Klaro kayo, Amahan, nga amo nang mahibaw-an unsay mahitabo sa umaabot sa among kinabuhi. Pinaagi Ginoo sa pagtan-aw, pagbasa, pagpaminaw sa imong mga tambag o pagkinabuhi niini.
Nag-ingon ka nga kung ang imo mga pulong maikinabuhi, dunay pag-uswag, na ay kadaugan, success and prosperity. But ang dili pagpaminaw, maoy hinungdan sa pagkatagak sa kalautan. So makahibawon amig unsay among umaabot, Ginoo. Tabangi lamang kami tungod kay usahay, O Dios. Dili usahay kundi sa kanunay, Ginoo. Kanunay kaming magasupak kanimo, kanunay kaming masinukulon di kanimo, Ginoo. Tabagi usab kami, O Dios, nga kabaluming maminaw og mobalanse og dili mi ditso-ditso nga maghukom. Because sometimes mo judge na dayon mi, wala pagani mi nakadungog sa bahin, sa ubang bahin, sa ana niya nga side or ani nga side. Tabangi mi, Lord, nga dili lamang mga maayong tambag, kundili makamausab ming mo balanse sa mga paminawon namo. And help us, Father God, nga makapaubos kami sa tanang igayon ug sa tanang panahon. I pray, O Lord, even karon nga mga panahon na grabe ang mga trending nga mga panghitabo. And we are judging each other, O Lord Jesus. Pero sa pagkatinuod lang, Ginoo, may mga sala kami, tagsa-tagsa kanamo, nga wala na trending, wala na videohan, wala na post sa Facebook. And gusto kaming muhukom, gusto kaming butang og komentaryo. Mga maot nga komentaryo, samtang kami dili gusto nga ang among kaugalingong mga binuhatan mao'y among i-expose o among komentaryuhan. That is why, O Lord, ding kagabihon dawato na mo ang imong mga maayong tambag. Ang mga pulong nga nagpasidaan ka na mo, nga ikaw lamang o Ginoong Jesus ang maayo, ang professional nga magtatambag. O amo na ning ikinabuhi, Ginoo, sa imong isulti diri namo. And Lord, diha sa imong mga tambag kung among buhaton na ang seguridad. And thank you, Lord, nga mabuhat namo ni dili sa among kaugalingong katakos, kundi sa kusog sa balang espiritu nga imong ihatag kanamo, Ginoo. Dili kami magbuot-buot lamang sa among mga kaugalingon. And there are times, Lord, nga murag dili kami mapaminawan, dili kami madungog. May mga panahon no Sam nga naami mga tambag na mga sulti, pero dili mi madungog. But still we thank you, God. Tungod kay ikaw, O Diyos, nakadungog sa among mga pag-ampo, Ginoo. Ikaw lamang ang ngayan nga pasidunggan. Hallelujah. Ate, ipataas ang ato mga kamot. Ngayon, Ginoo, ikaw ra ang mudawat sa among pagsimba. Ikaw lamang ang Diyos nga adunay gugmang hingpit. Kanimo lamang kami musangpit. Ang angayan, balik ko na to. Ang angayan, Ginoo, ikaw ra ang mudawat sa among pagsimba. Ikaw lamang ang Diyos na adunay gugmang hingpit. Kanimo lamang kami mosangpit. Ikaw rang Ginoo, ikaw ra Ginoo ang gamhanan. Sa bisan unsa labaw ka sa tanan, sa bisan unsa labaw ka sa tanan. Ikaw ang nagugna, niining langit ug yuta. Ang bantugan, Ginoo, ikaw ra. Ginoo,
ikaw ra, Ginoo, ikaw ra kaluwasan. Ikaw ang dalan ug ang kamatuoran. Walay lain na simbahon kundi ikaw ra, Ginoo, Ginoo, ikaw, sing Ginoo, ikaw ra, Ginoo, ikaw ra ang kaluwasan. Ikaw ang dalan ug ang kamatuoran. Walay lain na simbahon kundi ikaw ra, Ginoo, Ginoo, ikaw ra. Walay lain na simbahon kundi ikaw ra, Ginoo, Ginoo, ikaw ra. Ginoo, Ginoo, ikaw ra. Ginoo, Ginoo, ikaw ra. Pinakakusog na pakpak para sa Ginoo. Hallelujah. Langit no, nung makagagahom na mong amahan, salamat sa imong mga mensahe, Lord. Katong mga pulong, naghatag ka na mo og kaalam. Ideya, Ginoo, sa among mga pagpaminaw, sa among pagbulubalansi, sa among mga nadunggan, sa pagdawat sa mga langit ng tambag, sa pagsalikway sa mga tambag na mas muguba o mas mupatay na mo, Ginoo. Salamat kaayo ni ana nga mensahe, O Dios. And Lord, ibutang ni sa among mga kasing-kasing silyuhi pinaagi sa imong balang Espiritu. Nga ang tanan namong mga nadunggan, Ginoo, amo ning ikinabuhi, O Dios. Aron sa ingon ni ini, masayra ng namong daan nga sa unahan sa among ugma, dunay nindot nga magapanghitabo subay sa imong mga plano, Ginoo. We know that all things work together for those who love you, Father God. Thank you, Lord, for this evening. I-bless, Ginoo, ang among mga kaigsunan nga wala dinhi. Salamat usab nga hain sila karon. Butangan mo sila, hatagan mo sila kalipay. Labi na, Lord, sa mga pamilya nga na sila'y family day, Father God. Salamat, Lord, nga na sila'y kalipay. And we pray, dili na mo kalimtan sa pag-ampo. Nga ikaw, Ginoo, mag-comfort, O Diyos, sa mga nahimong biktima sa krimen, Ginoo, nga karon trending kayo nga mga panghitabo. Ikaw, usab, O Diyos, magalig-on og magdasig, maghatag og tsansa pagpasaylo ngadto sa mga nakabuhat sa maong bugat nga mga pagpakasala, amahan namo nga langit nun. Salamat, Lord, nga diha kanimo, amahan, dili kabsag paglaom ang tanan. And we're so sorry, Lord, kaming tanan nakapanghukom usab mi, Ginoo. May mga sala sab mi nga nabuhat, O Dios. Apan wala namo na viral, wala na expose. Mao nga, O Dios, dali kay ming nakahukom kung ang uban nakabuhat og mga pagpakasayo pasaylo ami, Ginoo. And tonight, O God, mamauli mi, O Dios, balo namo ang among mga nakatunan. Og salamat ng imong balang Espiritu, magatudlo ka namo sa pagkinabuhi. Pinaagi ni itong mga nadawat namo. Og salamat, O Dios, nga walay bisan kinsa nga mabayaw, walay tawong manghilabot og himaya. Ang tanan kadungganan, ang pagsimba, pagdaig, ang mga pagpasalamat, ang kadaugan, ang gahom ug ang usog, among ibalik kanimo, amahan, sa pangalan lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Kitang tanan magaingon, amen and amen and amen. Announcement sa One Way Disciple Church ayo sa live.